Hello guys, madong adlaw na tong tanan. So karong adlaw guys, mo katinga nga nagmasko, ang nanggimasmi kay grabing abuga sa sud sa bahay kay napatrabaho si Tiri, giguba ag ang hurtahan kay alisdan og bag-o. So karong adlaw guys, mag-uban day ko ni reverse adto sa center ug asa man mi karon center ba or kandihay kay para di na kuno sa mudong og tagbilaran kay schedule man ni sa injection ni sa para sa kasing-kasing. So karon ako silang ubanan dito Alicia o mo-inject ba ag taga-nurse Alicia. Kay og di ato mi og kandihay. Diya ganihang sadyo di ay mga alas 8 nagpalit ko og sudan og snacks dari nila sa nagpanday. Tulo man ni sila kabuok. Nagpalit ko og isa ka whole chicken para halang-halangon. Diya wa may makakita og lubi, mo nang nagpakagod na ramon kog lubi dos Alicia. Tag 30 ag buok guys, pero kinagod na daan. Kaya wa man koy musaka dari na daghang lubi pero way musaka. Lisod ka og lubi. Lisod ka og lubi kanang way musaka bitaw guys. Diya. Sara nung tangingan. Huwat kong tiri kay to nag-ilis pa. Nag-ilis pa to og naligo. Nagmas po ko guys, kay grabe na puno kahong nong sa bugas. Basta madaga ko, bugason dyan kong daghan. Na guys. Bugas ko. Manang mas po ko kay uwaw tag kahinagbo dyan tag hampuong. Dyan sa rapat guys, kita rata. Ini asa manggali mi. Hello guys, nahuman na day miss among lakaw-lakaw tiri. Nja kayo paman mga schedule ijahang injection ug paman. Sila ra po rami mag-adto ihatid do sila dito sa kanila. Karon guys, gauwan na po dari. Kang naong na nagdabos na po kuan bugas kay kuan nadagal ko. Diya karon guys, nakahilak ko sa kalipay. Nakahilak dyan ko sa kalipay guys. Murag di masabot ba? Kalipay nga luoy. So ba? Nalipay ko guys. Kay ning chat si Ate Im na ho nga. Pabalik ko na ko dad kus ilaha. Daghang salamat din Ate Im. Diya, salamat kus Ginoo. Say makatrabaho na ko balik. Salamat ka dyan Ate Im. Diya. Kani guys, kanang naay naluoy ko ni Lixie kay gusto ta ko mo attend sa jahang moving up karong July 11 pero mas piliyo na ho ning ilatiim kay mama din ni importante pod kay trabaho kuan nang kahilak ko imbis kay moving up na ni Lixie gusto ta na habang ay nag moving up ni jang na ako para ganahan po siya para maningkamot siya eskwela nga kuan nga proud siya nga nagijahang mama bahala ko gijang papa pero okay ra guys kay naman po si Ate Julie si Kuya Eric diya mo padara ko kwarta ni Lexi unja ug wa nay uwan para sa ilahang moving up og pangsudan pohon. Makakita man ka na ni sa vlog. Bibilik si Love kang mama. Para ni mo raning ahong gibuhat na makatrabaho ko unja. Maka-vlog pod. Para rato raning duhabi, sorry kung was mama sa imuhang moving up. Pohon, ni-graduate ni mo naara ko be pohon. Naara gyapon si mama karon ra kuha sa imuhang moving up kay workman si mama. Diya, di po ta mag-abot dari nag-birthday ni tatay kay wala ka naman kugma. Nara ko'y ibilin nga regalo ni mo. Ibilin ang aring nanay. Love you, Lixian. Wala po ko katawag. Lasa itong tawag katong des naging adlaw pa man siguro to. Lakilak na po guys. Sinsya na mo. Bas kuhan ako nalipay nga. Dahil di ba masabot? Nalipay ko kadyo nga makabalik na ko ila Ate Em.
Sakitan na pag ko kay naluoy kong liksi nga moving up nawa. Pero salamat gapong po sa Ginoo, salamat gapong kong Ate Julie Kuya Eric kay naa sila. Ila ko nung handaan. Mao nang padaan na ramang po ko guys, bala ginagmay makatabang po nila. Para ipadaon dya guys o kuan, wanay uwan kay kusog uwan dari. Marani guys, nalipay, nakahilak ko sa kalipay, jud. Kay, naman pag ko'y kanang napalagi obligasyon, dyan hinapad si Lixie mag-eskwela. O, nang maningkamot gajug ko, vlog o sadlag trabaho. May kabutangan sa akong kalipay. Diyan guys, naglibog pa po siya ang regalo ni Lixie, kay og sanina, manggudpod. Dugay-dugay na ba po kuha kakita ni Dja. Nihabog na raba ko no, madyo nang magpalit ko nga naa si Dja. Para may dyan ipang palitan og mga sanggalat, daghan dari, walang na ipakita guys, katong niadto ko og hag na, malit ko si Dja mga sanggalat. Diba, mag sanggalat guys is panty. Mga na si Dja. Ipang palitan na ho, para bago na pod. Dja mga sanggalat Dja. Maghimo ta kog money garland. Kung saan ko na paghimo, di mo ko kamao. Pwede na po kung magpahimo. Or andya ra guys, at mahibawaan rin na na kung siya ang mapalit. Ganahan po si Jagkuan guys, mga chukumucho. Nga na ba mga chocolate, ganahan po si Jag. Pero di po na siya palabi agka og mga chocolate. Kaya gijahangipon lagi. Magkuan na ba ijahangipon, mag-permanent na ng kanang nangahingo. Andya mo, kanang nangahingo, andya mapulihan na na. Muna na permanent, di ko gusto lahan ijahangipon mo ras aho. Salingasag. Diya guys, kanang Diya na po guys, kay na ay nag-video ki, makapiright ko, sayang akong vlog. Diya na po guys, kung siya akong regalo ni Lixie. Kita-kita tayo dyan guys. Hello guys, gikan day kog merkado. Hinay tingog kinay nag-prayer meeting. Ang palit kong regalo parang liksian. Mani ang sudlan. Ako'y mahuna-hunaan unsay regalo. Saka ni mani ang butangan sa katong kwarta. Mani garland. Pagpisan pa na guys. Diyan ni palit day kukuan guys. Medyas para ready na ini ka grade 1 pohon. Para gamay na lamang ko ipalitunon para si Jakuan. Skilahan. Saka ni palit ko kay mani dang ganahan. Sali ko na po guys, kay ting init. Tidak kani kay mama ni idikit. Kauban na sila din. Kani may sudlan sa kwarta. Worth of 500 ragod guys, mayo na laman. Tidak kani kay bawa magpugmo ni diyang ganahan. Ipalit ko isa ka karton. Kani mo po ni diyang ganahan. Biscuit nga protis manidang ganahan guys nga sige papalit ganahan kani nga ni cream stick o kaning jelly is palit ko nga ni agang purpose po dani kaning bawnanan para magamit ko na mo kasudlan og kanang kasudlan og salad. Sorry. So ha na ning pusto ito dagidaan di pa kanin mo kuabot. Na nagpa-meeting. So, nadaan kay mauli man sila rong birthday tatay. Marong madaanan ni Ate Julie. Di ba ka ni makuabot? Wala, di lagi maanan. Paahal namang ipatuwad. Ano to guys? Marari guys. Napay isa. Gusto na ho kari. Kuhaan sa nahog mga sanggalat ng gipang palit. Dara guys, at mga sanggalat ng gipang palit. Ako rin puston. Kaya arong inagdaghay regalo. Arong ganahan pat siya mapaso ba arong maningkamot siya sa eskwela.
Gisi. Stipler na may kuwang gani guys. Mahuwang ko po. Maranig siya guys. Jalan. Malipay na kaslik si Dani guys. May kuwa mangko. Nga ni narami ahong gi. Kuwang. May kuwa mangko. Sardira bawi ako po. At atukos kuan guys. Ari na ko dari dia. Patudlo ko kung saan maghimog nga ni. Kana si Maria, may yung pagtuuda ng Maria. Yan ang Maria ko, tingko. Pila ni Maria, ko? what like we do? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito nakakatawa kay kapatay ng Maria. Naman, nakatawa kay Maria. What are you? Dada ko gilmit ris taas. Ay, di mas Kristo, matao ni kalbot. Nagkuan dari guys, prayer meeting. Diya guys, maran yung vlog ng adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Ug atangin na pud ang kaning paghimo dani guys. Atangin na ninjo. Kay magpatabang ko kay wala ko baw dani sayod. Maran yung vlog ng adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw ug God bless natong tanan amping mo kanunay kay ug mapuhon sugod akong trabaho. Atangin ninjo guys, murag panagsarap ko maka-vlog dana. Support tayo gyapon ang mga video guys. Ayaw skip ang mga pahinumdom para na muligsis. Daghang salamat inyong tanan guys. God bless amping kanunay. I love you to all.